Ang programang ito ay walang kwenta. Manood at mag-enjoy. Sa mga halamang gamot o gamot na halaman, tambal ni tanan sa mga sakit-sakit o palit mo palit kanano tambal ni sa mga tanan sakit sa parte sa lawas o kini tambal po ni sa mga sakit sa heart, sa mga ipangbuwagan na ni makaayo ni tanan, makauli ni sa tanan sakit. So palit mo palit palit mo na, sige Palit na mo. Busy nga ligon pa sa inyong relasyon. Palit na mo. Pwede nyo gamiton buwagan na mo sa inyong mga uyab. Palit mo. Hey, what happened? Laaya sa bahay ay. Na ako akong barkada gibiyaan mo ko. Wangas. Ngita ko lingaw ron. Mangawat ko. Hey! Oh sige. Mangawat ko ron makaduwa ko computer. Sige, palit mo palit. Kini sa mga halamang gamot, nindot na siya, tambal ni tanan sa mga sakit-sakit. Kini sakit sa lawas, sakit sa kasing-kasing, makabalik na sa mga ipanghigugma. What? Palit mo palit. Sige, palit mo palit. Kini sa mga halamang gamot, nindot na siya, tambal ni tanan sa mga sakit-sakit. Sa Kini kasi sakit sa lawas, Kasi nanay halin na. kasing, dako na siya Wata taba. na mo ba? O dali, mga suki, palit mo, palit. Dagan halin migo. Mo pamigo yung pahalin gapon dagan ko halin gapon. Karon kaya sa kami go palit kami go. Indonesia nga kanang gamot migo. Tambal ni sa tanan nga sakit. Giniagawa mo. Sakit sa kasing-kasing sa mga gipangbuwagan no. Palit kami go dali. Muang. Kana? Natubay ra na kilid-kilid. Ipang ibot-ibot ra man na. Binuang nga po na makakuha na. Bahala ko ka. Di ka matuo. Tinuon eh magatambal kay dagan ako na. Wala ni namalit na effective kaya ni. Binuang. Daghang kay natubay kilid-kilid. Pangwaon ra na adto. Bahala ka. Bahala ko to ka. Lakaw. Di ka matuo. Palit na mo. Lah, unsa po na ilang ipang maligyan niyo? Palit na mo. Unsa po na inyong ibang baligya migo? Kini migo, tambal sa inyong relasyon nga naputol. Pwede nyo ibangan na pram, ubalit nyo yung relasyon. Da, binuang kayo. Karon mo kung nakadungog ka na. Binuang jud kayo. Hindi ka ang palit. Nakatukaw, ay si dagang mo na. Wala ka bitaw ka. Hey, what happened? Uy. Naputaw oh. Okay ne. Dito yung kanay murag nagpahuway man. Wata na to ba? Hey! Giniagawa mo. Uy. Warta. Wah, ako computer ani. Saan na eh? Oh, pasag din na eh. Manay labot ang mga product na.
Isa-isa. Ay, nalok ko ito nga. Ano ko? Sinapaylain na to. Wala pong nanok to. Hindi ko na basig na narabagbago. Uy, may bago. Oh, may soda na. Asa ang soda ni ha? Wangap. Tanaw na. Stop! Sabi ko na stop! Patay. Ang kwarta. Pilinan. Oh no! Pastilan. Butam. Nagbueng. Banga. Tay banga eh. Ibat man yung yate. Tay banga. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Yo! Fights. Oh sige, palit mo re, palit mo, palit. Kini dagan ni dako ni kayong tabang. Balik man ni oras. Fights. Oh, balik siya. Fights. Okay ni Migo, tambal sa inyong relasyon. Ay, Balikan. Fights. Anga pagkaya karon po kadungog ani ba? Anga jud kayo. Fights. Fights. Anong kailangan kong gawin? NANI?お前はもう死んでいる。 What's up mga dibak? Shout out to the April Mechensers o si Geraldine Bitinor o si Margie Duran o shout out po ni Noemi Labes ngatig sige na og palod o chat up ko ni Jillian Garcelia. Shoutout yung sa kong uyab nga si Jodomi Logronio Omros. Ay. Shoutout po ni Pubi Castillon. Michael na ma-shoutout yan na galing kay lakaw si Michael kinay appointment. Nervisyon. Shoutout po ni Lini Carten. Maor to. Kung kaya mo kalimot sa follow sa mong Facebook page, subscribe sa mong YouTube channel o gusto mo magpa-shoutout, just comment lang nya. O i-share mo to mga tipak. God bless! God bless you!